Hi, hello. Karon laing sumpay na usab sa sugilanon, sala ba? So usa na to sugdan ang maong sugilanon. So maayong gabi sa inyong tanan. Kung kinsa pa to wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog ko og subscribe ug click pod sa notification bell para updated mo sa pag-upload nako. So kani nga drama, love story episode ni siya. O tulo ni sila ka babae nga mag-ilog sa usa ka lalaki. So ubanay ko ninyo sa pagpaminaw nining dramaha kay nindot kini siya para sa mga in love. So dili na nato ilangan ato nang isunod ang intro para ato nang ubanan sa pagpaminaw ang maong sugilanon. Sala ba? Fall in love with the same man. All for one ba gihapon? Kapit. Sige! Aron ibulgat ka. I know your dirty little secret. Oh, wait. Little? Little ba yun? Isn't it big? Buhiin ako. Minyo na ko. Nasayot ko. Wala tayo kagawasan. Nahibaw ko. Pero ako imong gigugma. Ako ang imong imahal. Ako ang urang mong kisarang. Saba. Kurangtod karon. Dili malimot ang akong kasing-kasing sa imong mga saad. Saba. Iba ang nadarama ng puso ko sa'yo. Sala ba? Matud pa, may mong malimot ang raona apan dili ang kasing-kasing. Sala ba? Di ko na kaya. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, sala ba? Alam ko, mayroon na. Sige! Dili man ko makikaway. Buhi ilang ninyo siya kay alkansi man siya. Siya rang usa, unya daghan mo. 5 mo kabuok o, dili man na fair. My mommy said life is not fair. O bitaw. Pero, ingon man sadang akong lulo nga way mo daog-daog, kung way magpadaog-daog. Taghanan sa ninyong istorya diha, oy! Bugnuan na sila, girl! Ara mabuhian ako nila! Go! Ay, dili lang, uy. Istoryahon lang gud ni nato. Buhiin na lang na siya, uy. Classmate bitaw ta ninyo. Di na lang ta mag-away. Mag-away kita, kay milapan man ka. Bag-o pag gani mo dini, mga haog na kay mo. Agay! Ayaw binang akong po! Agay! Ayaw siya! Uy! Agay! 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 Kabago pa lang nimo sa eskwelahan. Nakakita na kag-away. Dili kay away lang. Bugno pagyod. Kano sa ka lang nakatunog ingon ni Ana, ha? Sorry, Lo. Di man ako'y nanguna. Iko ramang kung milapan atong usa ka papay nga ilang gitapangan. Katumang nanguna ang usa. Unya, gipugno sad sa usa ang usa. Unya, gibawas ko sa usa. Gusto na. Ay, daghan na ginang usa nimo. Pulos usa. Basta wa ko makauyon si mong gibuhat. Maikog ta ni Madam Anita ini. Gipatawag mi sa principal's office ugma tungod sa inyong gibuhat. Sa sunod, di ko gusto mausap pa niya. Oo, Lo.
Pero, Wa na'y pero-pero, Abigail. Wa na'y sunod pa nga sama nining hitabuha. Nagkasabot. Olo, Abi! Oy, Abi! si Andy man rin. Andy, kadiyot lang! Manaog na ko! Naalagi ka. Bago-bago abot. Mapamagani ko kay Liso. Sa'yo lagi ka. Gilahos makukhatod ni Lolo din sa amo. Nya, kumusta man ang first day nimo dito sa new school nimo? La? Naunsa man ni? Ayay! Ayaw hika pa ba? Ano naman kayo samad? Kinaurasan ha? No, dagan lagi si mong liog og bukton. Oh, nasa sa kilit si mong naong. Ano mo na? Kita ko bugno. Unsa? Diin man. Dito sa kong gibalhinan. Nasuko man tong gibadlong nako nga nangaway sa usa ka student nga transfer. Nga iyang kong gibugno. Laing sad kaayo, magpatara ra ko, sakit man. Nibahusab ko. Ana, gid. Bawas, gid. Pero nasuko man si Lolo. Kaya mi bawas ka? Kay kita kong away sa kabag-o pa kuno nako dito. Unya, gipatawag man sila ni Madam. Ipatawag sila sa principal's office, ugma. Lo, patay. Kaundangon na hinuon ko. Ayoy! Unsaon ni mo ka-doktor kung mundang ka? Di man ko ganahan dito, uy. Lahira kay dito sa itong eskwelahan sa una. Wa ko makakita sukad og bugno. Paro na hinuon ko kasuway. Suko manggani kaayo si Lolo. Aw, ang yual na si Lolo ni mo nga, mubalik nga ka sa itong eskwelahan. Di man siya musukot. Lain na yun dito, uy. Mga arti kaayo ang mga estudyante. Di ko ganahan. Unsaon kami sa principal's office ug maani no? Hatlog na hinuon ko. Thank you, Gwyneth, for the favor. May tungkol sa project ninyo sa bagong grandstand. Ayaw na ka mong problema ni Ana. Ay na ka na problema, ha? It's settled. Oh, thank you, Anita. I know I can always count on you. Of course. So, dili na ko magdugay. Mubalik pa ko sa ospital. Ay, tuod. Kumusta lang ko sa akong kinugos. Kang Dana. I hope nga okay na siya. Yes. Thankfully, yes. Makagawas na siya karong adlaw. O sa sunod adlaw, kung makahimo na siya, mubalik na siya sa ihang klase. Oh, well, that's good news. Okay, dili na kami magdugay. Thank you. You're welcome. Makasuod na siyang klase ang imong scholar. Oh, sige. Dali na kamuhuan, Abigail. Manggawas na kita gikan dinhi sa principal's office. Dali na. Olo, Ma'am, ako na mangayog balik kong pasahilo alang sa akong apo, ha? Sukad. Karon pa yun siya makakita og away. Nagkasabot ko, nga natural lang sa mga bata nga makakita og away. Og base sa iyang gisulti og diatong usa ka bata, wa siya sa. But I do hope nga dili na kini mausab pa, Juan. Dili ko gusto huna-hunaon nga nasayop di ay ko sa akong pagtuo. Nga usa ka maayong ehemplo ang imong apo sa akong apo. Sood na sa inyong room. Lakaw na. Nagpaabutan ako si Madam sa parking lot. Lo,
Timan ang gisulti ni Madam nimo, ha? Alikay kutob sa imong mahimo sa kagubot, Abigail. Olo. Lakaw na. Kimuadto na ko. Aray na ko. Bahala na. Masuot na ko. Good morning, ma'am. Come in. Dito kasluyo nga bahin, Abigail. Thank you, ma'am. Oh, ay. Lain nagtinanawan sa kung nakunta kahapon, wey. Bahala na. Muagi ko. Agay! Oh. Abigail, o sa'y nahitabo? Ila kong... ma'am. To your seat now. Be careful next time. Yes, ma'am. Ako? Here. Dali ka sa akong tupad. Tupad ta? I just said it, diba? Like to. I changed my mind. Ganahan ako makiktapat nimo. Fabby, by the way. Abigail? Is it na? Ay, sige. There you go. You are my friend na from now on. Ug, I am such a jealous friend. So, dili ko gusto nga may ikauban kang lain nga amika or amigo. Gusto ko, ako lang. Ha? Hoy! Ha? Feb, dili man na mahimo. What's dili mahimo? Nga kita ra? Like, tinahan ka kadaghan ta? Should we recruit? Huh? Recruit? Yeah, recruit. We'll recruit girl to be on our side. Kuan man good, Fepi. Naman ko'y kaupan din Daan na siya nga estudyante din Wa pa lang siya kay napaman siya sa ospital. Pero, muskual naman siya sa sunod. Okay, fine. That would be enough. So, tulo na unya ta. Is she pretty? Ha? Never mind. Kung rich siya, it's fine. Pepe, Abigail. Spoiler. Okay, let's sit here. Feb, pwede naman ko sa room mo ka, oy. Nagbaon man ko. Nagbaon ka? Ew! That's bugnaw na. That's the gross to eat. Sige na, ako na bahala. Ayaw nag-ipagawa sa imahang baon. Come, mag-order na ta. Ha? Let's go. Follow me. Oh. Hala, mag-order ko numi. Patay. Wapaya ko'y kwarta. Kay ipabawnan man ko ni Lolo. Unsa ko naman ni nako ron. Mugawas na lang ka ko din sa kandino. Biyaan na lang ka nako si Fabby dinino. Hey girl! Come na! Ay, napahala na niya. Musunod na lang ko niya. Pero dili ko mo order. Magsunod-sunod lang yung ko. That one also, ate. And that one. Also that one. 2 each order, please. Tagsamis akong friend here. Pepe. Sige na, hani mga drinks. I like mango shake. Mango shake na lang sa imo, ha? Aram parehas ta? 2 mango shakes, please. Kada kaniyo ki-order. Tagsa ko numi. Patay. Unsahon man nila ko rin. Pepe. Hey! Ipaningot lagi ka. Are you okay? Kuan manggod. Dakan kay kagi-order. And so? Dili man na nato mahurot o... Dili nato mahurot na... We don't have to make hurot o bet man. Ha? Ganahan man ko.
Let's draw it na lang kung dili na to mahurot. That's no problem. Ano, Kun? Yeah. It's not an ugo, no? We can buy some other time, mampod, kung ganahan ta nga mukaon, ana, dili pa? For 20 tanan. Okay. 420? 420, Feb? Kadako, kita rang duha ang mga unya. Kadako na itong mabayaran. Hello? Bisa mo lagi kag singot niya. Feb, kuan ka nang wapayak ko'y kwarta, ha? Di ko makabayad, ana. Mama na reason nga, gipaningot ka? Duh! Ningon pa kung pabayron ti ka? It's on me. No worries. Oh. Their lasagna is not good. Oh, imo na sanggi padaplin lagi. Kay I don't like man. Imo ra sanggi tilawan o kausa, unya imo sanggi padaplin. Wa nimo tiwasa. Sayang kaayo. Because I don't like it lagi. Ingon ang akong daddy, when you don't like a thing, bullshit away. Pero daghan ba yung bata ang way kaon, Feb? Unya ikaw nag-usik-usik ra sa food. Sayang kaayo. Then eat it. Kung ganahan ka mukaon sa kong sobra. Dili tingali na madaot, uy. Pwede ako nang ipaputos? What? Ew! You're so bakya. Mamutos? Gross. You're like a poor na anak. Kay pupri man bitaw ko. What? Poor ka? Oh, pupri ramang ko. Wait ha. Wait. Kung poor ka, why are you here? Mga dato lang makasud ni ining eskwelahan na ka-expensive ni nga school. And, I know na! It's a prank, no? Dili. Puprimi tinuod. Naka-eskwela na ko dinhi kay may nagpa-eskwela na ako. Ang amo sa kong lolo. What? You are poor? I am making a friend with a poor one like you? Ew! Kung dili ka kanahan makikamikan ako kay pupri ko, okay ra. Salamat lang ini mong libre, ha? Sige, muuna na lang kanimo. Wait. Did I say nga dili ko makik-friend ni mo? No! Dili maminaw! Amin akong bright ka. Like I said, I am making friend with a poor one like you. Which means, I am making friend with you. Like Daddy said, in every rule, there's an exemption. So, I am making friend with a poor one like you. Gets? Amiga, gihapon ta? Like balik-balik. Himuin niya ko assignment o kapil, ha? Shit, jud, uy. Balikas man na. Shit is not balikas. It's an expression. Like, Basta, I hate math, Gud. And, you seem good kaganina. So, himuin kong apil, ha? Pagsuwat og duha, tagsata, unya ihatag na ko ogma, okay? Oh, baby. So, pait na ang imong gikaon karon. Oh. Are you sure nga mo eskwela ka na karon? Kay kung dili pa madas imong lawas, ako na'y... I'm okay na, Lola. Apo. I'm okay na. Promise. You sure? Mahal te ka, Apo. Buhaton ako ang tanan alang nimo. Kutob sa akong maabot. Ako kining ihatag nimo. So, don't ever hesitate to tell Lola sa imong gusto. Kay laki pa nga akong kinabuhi kung imong pangayoon. Akong ihatag kanimo, Dina.
Lola, thank you. I love you. I love you so much, Apo. Enough with this drama. Dali na. Mga naog na kita kung andam ka na. Ganina pang nagpaabot kanimo si Api. Ha? Oh, nalimot ba ko sa pagpahibaw nimo? Gitransfer na nako si Abi sa imong eskwelahan. Aron may makauban ka na kanunay. Dili ka na magmingaw. Buutan ka ng apo ni Juan. Nagkasiguro kung magkasinapot ra ka mo. Really? My friend nako? Of course. She will be your good friend. Dili ko niya piyaan? No. Mag-uban ka mo, bisan asa ka mo paingon. My best friend nako, Lola? She could be your best friend kung gusto ka. Gusto ko, Lola. Gusto ko. So, what are you waiting for? Dali na. Lu, sige lagi kag trapuan ng sakyanan. Sino naman kaayo na? Wa may lingaw. Dugay lagi sila, Lu, no? Huwat lang. Mga naog na kato sila karon. Juan? Madam. Oh, pasayuan nga na dugay ni sa pagkanaog. Wag yung problema, madam. Taas pa man sabtag oras. May buntag day ninyo. Day na. Good morning na, Juan. Hi. Hi, Dana. Sige na kamong duha, sakay na kamo. Pagtapad kamo diha sa luyo. Sakay na. Ikay una. Ikaw lang. Ikaw lang. Sure ka? Sige. Ali na. Oh, nakita ni mo, Juan? Tamis ang pahiyom sa akong apo. Madam, may sugod nagdagom ang imong mga mata. Ay, dam, kay mata ko. Nalipay lang ko, Juan. Huwag yung kumasayob sa akong desisyon. Nga kuhaon ang imong apo. Ug patunghaon. Salamat, madam. Okay, sige na. Mangato na kita. You're late. Wa pa man magbell. Hay naman ang akong assignment. Nahimuan ako ni mo? Oh. Ay, salamat. Abi na akong nalimot ka. I was so worried. Don't you have a cellphone? Wa. Ay, nagdubli na ng uban. Well, you don't have one? Abi? Ay, Feby, si Rhea akong giingon nimo, si Dana, akong amika. So? Mika man Mika nasad mo. Kay amiga mo does not necessarily mean nga need ming magmika sab. Abi? Bad man na, Feb. Kung dili ni mo amikahon si Dana, di na lang sa kumakig-uban ni mo. What? You are choosing her? Oo. Is it because ang iyang lula ang nagasto ni mo? Gusto ka akong ingnon akong daddy nga siya na sa ibo gasto ni mo? Aron himo untasab ka nga alalay na ako? Gusto ka? Galanti mo kayo nga akong daddy. Malipay pa siya kay may muhimo na sa akong assignments. So, go na ha? Ako ingnon na nga akong daddy? Unsa? Di ko na kaya. Kay garaan dapitong kamanamos pagpaminaw sa uban pang mga sumpay natong sugilanon. Sala ba? Tagsulat Marites Parva Albores, upo sa direksyon ni John Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama.
ka pa